We are live! Hello, hello, hello! Maayong Hi. gabi, mga kabisdak, mga kabisaya, mga kabarkada. Welcome to Bisaya in Canada Night Talk Show! Ako si Ate Pinky, inyong host, ikan sa Ontario, Canada. Ug ako po si Ate Gilma, ang inyong co-host gikan sa Edmonton, Alberta, Canada. Yes. Tuha kabisaya, two Bisaya women. With one mission, Yes. inspire, To inspire, encourage, to encourage, and connect to connect Bisaya Bisaya around the in the world. world. Yes. Bisan nasa kakaroon mga kabisaya na ka sa Canada, Pilipinas, US, or ano baka sa UK, or baka sa Australia, Japan, anywhere in the world. As of karon, welcome kay kadiri sa among little online Bisaya family ni Ate Gelma. Kuhana ang inyong kape o tsaa. Lingkod, pag-relax, og makigistorya uban kanamo. Yes. Ayaw kalimot mga kaigsunan nga kabistak to comment o sultihi pud mi kung asa mo naglantaw karon. Kung first time nimo dinhi, welcome kaayo ka. Feel free to follow our page or magkita ta matag gabi. Yes. Okay, ready na ba mo tanan? Abo na nagkalit naglabmid na akong baba. Okay, ready na ba ang tanan? Sige, magsugod na ta sa atong nice conversation. Ang atong topic akong gabi na. Grabe kay ni ka kuan ka ng grabe kay ni ka kuan ka ng Exciting. controversial no? Kay technology is about technology. Ang pangutana, blessing ba ang technology o Or distraction? distraction. Okay? Yes. Cellphone ba ang nagpalapit nato o nagpalayo sa usag-usa? O dakong talinghaga, Ate Gilma, unsa may mo ha? Mao lagi no, cellphone lagi no. Kay bisag magkaon lagi dili ka kuan, dili Lagi no? mabutang ang cellphone. Yeah, we always have that problem. Pero I think we'll get used to it. Kay ang cellphone lagi naa diha ang mga notifications ninyo na somehow dili jud nato kalikayan nga we have to check on our notifications. Yeah, Pero, og ang kuan pod ang computer. Kay dako atong mga anak nga ang focus nila na sa una siya computer. ang, munang giingon ate, nga battle na siya sa atong kinabuhi, no? Mao lagi. We are called to really have a discipline in ourselves. So That's right. mao na siya sis nga ang ato ate nga kana bitaw mao na siya ang dako kaayo nga na gina challenge karon sa mga tanan mga tao, no? Mga bata o tigulang. Yes. So, ang pinakakuan gid ana ang mga ginikan kita kay dagko naman tanong. Wala naman tay utok, no? We can always post. Alright, so ang social media para sa ako ate, blessing na siya. Okay? Kay bisang naata diri makakita ta sa tong ginikanan nga ta sa layo. That's right. Daghang kaayo pero daghan po kasi ang distraction karon ang pangutana. It is your choice how you use it, okay? Correct. Kung ikaw sa kaginikanan ate, nagit sa imo ang kana magpagdisiplina. Mao na ni siya ang tawag natin, mao na siya ang generation nga gitawag ang maginikanan how to discipline, you know? Our children. Yes. Kay naapod usahay no, malulong naman na sila usahay. But Dili gid usahay ti makita nimo daghang kay mga bata. daghan kayo ang magreklamo. Yes. Yes. Daghan kay mga bata na diha na jud murag ang ilahang world naa na diha sa computer o sa ilahang cellphone. But then you have to make use of that para pod kuan nimo siya ma-distract once in a while. Okay? Naa jud lagi talaga sa ato ah. Yeah. Tinuod yun na ate no kanang naagid kay mga challenge karon nga mga panahon na no kay ang mga bata man good kung magtantrum na gani sila usahay ang mga ginikanan dili ko sila
dili nila makadisiplin ba. Mao na siya ang kuan so kinahanglan gid siya o unang giingon nga mag-ampo kanunay kana maghiusab bitaw pag-ampo kay kung dili bitaw maghiusab pag-ampo wala gyud no. Mao jud. Pero ang mga bata man gud ron, mura og kuan ba, mura og dili na to maingon no iba kay ang upbringing good sa ato og sa dire lahi man sometimes you cannot discipline ka karang kung ano nimo ang bata dire kay they are Ang influence sa community ang influence sa community lahi ra jud kay diha sa ato og abi nimo rin dako lagi ta na wala man lagi kuan cellphone o computer di ba and malipayon man gud ta pero karon you know what the disadvantage nga wala ta mag-abay mo pero dili mo mag-istorya kay naramos yung telephone. Yes, naalang mo you are too close but it seems that he is too far. Mao na. So mao na lang na ang kuan but then you know magitaan lang nato og paagi. Ang para sa ako bitaw Tino, mag-start gid ang discipline sa bata ka nang wala pa siya buot. Kay kung nanay buot imo gani i-introduce diretso nga aron ka madisang nga masayon imong kinabuhi. Paglisod na gyud ana sa imong kinabuhi pagtutok niya. No? Mao lagi. So, ang para sa ako no, being a parent yun. Kanang mga bata kay nana na siya sa studies ate nga kung dili pa siya mag 12 years old, nagin na siya nerve problem. Yes. Kung ang bata nimo imo nang introduce sayo pa kaayo mo nang nagtantrum mo nag-aari sila daghang kayo ng na din sila yung mga sakit nga mga autism, ADHD. Ano na siya? Moment and daghang kay mga factors. So para sa ako no, kung kita mga kinikanan, mao na ang kinahanglan gid karon Tino magkinampuhay o mao lagi. Tinabtanay no. Dili na gid grabe na gid siya ang kumbaga mura na siya cancer sa society. Tinuod jud na. Pero kabalo ka ang social media ate, dako kay kayo na siya taba. Imagine nimo no kanang wala na may tago sa ato karon. Everybody can see everyone. Kanang wala nay main ka nga mo tago ka kay no, dili na. Once you have the cell phone, you can betray. Tinuod na. Pagkatapos kung sige kag post, you will know what's going on around the world. Maora na problema pod ba? Kay basin usahay kita diha man pud ta nagtutok pod and we tend to forget something di ba? So mo na siya te nga kinahanglan in the day you have pareha bitaw nga mag-adto akong yuna-huna ti ba nga susno akong isipon akong adlaw karon nga nag-eskwela ko sa di ba sa eskwelahan. Sa eskwelahan nato naaman tayo mga subject, right? So we have our priorities for the day. So we have really to focus our priority. Yes. Kining oras kini. And there's no kanang wala bitaw gid siya compromise. Kung na may mga something coming up, pa-compromise nimo, you can just extend the hour or whatever it is, but mo na siya imong So I think mao na siya dapat implement bitaw sa mga i-implement nato sa atong kuan. First of all, sa atong kaugalingon. Because we cannot teach if we don't have, right? So, mao na siya, I'm trying to, giisip na ko ba nga, kung distraction gud siya kaayo kung dili bitaw kung ano nimo, if you don't discipline yourself. Yes, it is really a distraction. Yes. Pero it is really up to us. Pero kabalo ka, dako kay na siya communication. Let's say karon, we are here. We spare time at least 15-20 minutes for the public to share this. So anybody can, whenever bisan asa sa kalibutan, they will know, they will see, they will learn. Pero dili na bitaw ka nang sobrahan na bitaw nga halos whole day ka na mag-scroll because you will forget something else. Yes. So there must be specific mura ka nag-eskwela. So ako ginanginaw na ate no kung kani nga subject kani mo na aron divide na lang jud nato atong time. Divide ang time nato sa kuan. Sa task that we want to accomplish. Yes. And that is something usahay I have to work on pa. Mag-work on pa kuan. So kung atong i-summarize bitaw atin ang social media nindot kay siya kay
kanang we're updated so many things, right? And Yes. then we Tsaka can, this is our means of communication back home. yeah. And then our family nga layo, we could communicate, right? And Yes. Yes. naatay kung magbusot ka mahibalo, let's say gusto ko mo hibalo unsa og luto ani ato ka YouTube. Tanaw dayon ka na kanan. And everything mag-google ka nga unsa may pasabot ani nga. Ani bitang nanatay edad kay ka sa unsa may spelling ani bisan spelling ate ako pang tanon akong telephone. We are too dependent Yeah, sometimes. because kaya ang atong gani memory nag-slow down na siya. So dako kay siyang katapang, no? It's all about we can learn online everything, no? Mhm. Labaw sa tanan ang ako yung nakuano nga. I never thought I have these digital skills, you know? This is That's a good. huge ni nako nga kanang advantage sa akong self bisag tigulang nako na iyan akong edad because I learned and I can teach someone to do the same, you know? And Yes. this Yes. is the yeah, Yes. this is the beauty of our social media. The only thing we have to balance, right, ate? Uh-huh. I-balance ginato ate. Like what you said, imong i-schedule, okay? I-schedule nato ang atong mga- Yes. Yes. That's the thing. Schedule nato and then we have to learn to Yeah, manage our time. eksakto gid kayo te. Tinuod yun na. Mao yun na importante jud. Balance our time. Schedule whatever is whatever we need to do. Yeah. Yeah. Mhm. So, okay, so sa akong mga panawagan sa naglantaw karon, salamat kasi nag-watch. Please make a comment below kung asa ka. Hello, kung asa ka karon. Don't forget Yes. to make a comment Asa ka below. karon. Yeah, kay naya tong viewers ate, okay? Na. Right? Oh, Share good. this with your family if kung nagtuo kang makatapang, okay? Yes. So karon, among pangutana namo ni Ate Gilma sa inyong mga igsoon, no? Kung asa man mo karon, pila ka oras inyong screen time, you know? Kada adlaw. Lagi usahay. No, there's a lot of posts that are very very interesting. Ang uban po very Distracting. distracting. Mhm. Aha. Yeah. Yeah, so mga igsuon, so honest answer ibutang diha kay sa sunod ato na himong topic mga igsuon, no? Kay muni among kuani ate, we're sharing our personal experience somehow maka-share pud mi sa among mga idea o among kaagi or sometimes there funny story. Yesterday was a funny story about Ate Gilma. Okay, rewatch what did Ate Gilma share yesterday. It was really fun, you know. And we will rotate so different topics here so that Yes. Every day we have different topics, very interesting topics, and ug di gani mo kontento sa among huna-huna, then you can go ahead comment and then we will put you up, bring the topic, remember the topic, and bring it up. Pag-comment so that we can get you up here. Yes, kay lahi man tagkaagi, so we will talk about it, okay? Honest answer lang mga igsuon, no? Ibutang gud niyo share po niyo experience. Labi na atong kuan topic karon is about social media. How many hours, pila ka oras mo nga naa sa social media kada adlaw? Yes. Ate Gilma, pila ka oras ka sa social media? I think today is not a good day for me. Main na lang kay ang distraction ako ganiya kay I went to the meeting. See? At least that time I wasn't in the social media. Tapos natulog lang that was not a distraction because you're in a meeting. That's different story though. Yeah, but no. At least it is a distraction for me to be in the social media. You know what I mean? At least I did not go to the social media when that happened, when that meeting happened. Yeah. This time, Ate, I limit already my my social media. Not unless I have to engage. I engage with my audience. Kay kini manggod atong gitun-an, I have to learn a lot. So Yes. I have to just spare my time
sometimes I don't have that much time to comment Mhm. because I'm working on something different. So which is very good because I'm Yes, learning something different. I'm lucky you, learning you have a lot uh-huh. of skills that could Mhm. I could master. Uh-huh. And then my social media now is not And that you can use that, bad anymore. So you yeah, really need that, skills though. yeah. Sometimes, I mean, So if you everybody are has working on something, do it. yeah, everybody has different, but Mm. social media to me is not really bad because oh, kana social media wala may kuan no because imagine it makes our life easy, but That's right. it makes our life bad if you If use you it. are there, if you spend all your time there, it makes your life bad. It depends on how you do it. Okay, Yes. so it depends how Yes. you do it, but then of course you have to limit also because this screen time Mhm. is bad for your eyes, right? So yeah. Mhm. That's so Okay, true. so maura to mga igsuon among topic. Okay, pagtuon lahi na Yes. pod. Daghang kayong salamat ha. Ay kalimot og comment kung sa inyong answer kung pila mo kaadlaw diha sa heck. Adlaw na ba ka oras? Mao lagi. Mhm. It's Alright. Mga so kabisdak, daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw ha o pag-apil sa among istorya. Comment po diha kung nasa ka. Kay naway nag-watch sa ato. I know somebody's watching. Please make a comment below. mhm. Ang inyong mga comments o ang inyong story maoy makapalami sa among programa, di ba, Ate Gilmore? Yes, yes, yes. Padayon lang ta sa pakigdasig, pag-ampo o pagtabang sa usag-usa. Yes. Bisag in bisag layo ta sa Pilipinas, no? Usa gihapon ta ka pamilyang Bisaya. Yes. So, sa pagkita tagma or So see you see you tomorrow mga again. kabisdak. Yes, kita ta Sa alas 10 10 p.m. EST sa Toronto amo o at sa imo ate. 8 PM MDT. Mhm. Yes. Invite your Okay, family and invite your friends. family and friends, And bring your yes. coffee, Yes. And let's and continue let's building continue building a community full of faith community. Yes. Full of hope, full of laughter, and and love. okay. God God bless bless everyone. everyone. Daghang salamat. Bye. Babuts. Bye.